Mayong buntag alam sa tanan nga mga kaigalaan o mga kaigsunan ko, nini nga ikatulong igpapahulay, nining ikalimang bulan sa maong tuig sumala sa ato nga kalendaryo sa Biblia o kon sa scriptures nga kalendaryo. Og shout out sa tanan nga ania nagasunod ilabi na ngadto sa mga solid lunaryan. Hinaot pa nga preparado na ang tanan niini nga adlaw nga igpapahulay. Og sorry kayo sa ato nga pagka-delayed sa ato nga oras tungod kay ilabyang kusuga sa ulan diri. Mag-ura ning undang ang ato nga ulan. Ingon ko nga murag dili gyud madayon ang live video. Apan salamat nga niundang kini og nahitabo pagyud nga wala tay load. Bosa na siri-siri ko og pangita og load pag undang sa maong ulan. Ang duha ka loader nga tindahan pulos pod nga hotdan. Bosa didto ko nidagan sa dulong nga mga duha ka kilometro kapin gikan diri. Wala pa gyoy masakyan, ga-jogging ko paingon dito og pabalik aron lang gyud matuman ang pagmantala nato mahitungod sa kaluwasan. Og salamat kayo sa maong panahon nga gitugot ni Amahang Yaowa nga dili gyud mapakyas ang pagmantala mahitungod sa kaluwasan, ang matuod nga kaluwasan atong hinumduman ay sa dili pa. Akong ipahibalo kaninyo nga ang ato nga awiton karon atong balikon ang Mansions Over the Hilltop kang Elvis Presley. Hinaot pa nga inyo daang preparahon tungod kay aron nga sa pagsugod to nagtuko nga daghan ang nakahibalo niini. Hinaot pa nga niini nga kapuntagon ang tanan nga mga naga-follow, yandam na nila ang ilang mga papel, ballpen o lapis o guban pa diha alang sa dugang nato na pagtuon may tungod sa kaluwasan. Busa dili nato langanon og shout out sa tanan nga mga dapit gikan sa Burias, Baguio, sa Manila, sa Cebu, Cagayan, og sa Bukidnon, og sa Iligan City, maingon man dinhi usab sa among dapit. Og kining tanan ato nga pangayoon ni Amahang Yaowa nga makatapos kita kay ang maong panahon murag dili maayo gyud. Atong ihangad ang atong mga ulo og magbayaw sa atong mga kamot alang sa pagdawat sa mga pinasahi nga panalangin. Amahang Yaowa, Amahang Yaowa, Amahang Yaowa, ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, og amo usab ikaw nga aluwa nini nga takna sa adlaw nga igpapahulay. Nga ikatulong igpapahulay sa maong bulan, sa ikalimang bulan sa maong tuig sumala sa nisulat diha sa maong Biblia. Hinaot pa Amahang Yaowa nga pinasahi nga panalangin nga imong igabubo nining adlaw karon. Amo kini nga maangkon aron magaabli sa among mga hunahuna o mga kasing-kasing nga dili kami malimbungan sama sa mga katauhan karon nga nangalimbungan
ilabi na sa adlang igpapahulay nga mao ang kaluwasan nga gihatag sa mga katawhan nga makaila kami kanimo nga ikaw mao lamang ang manluluwa sa tibuok nga kalibutan. Amo kining ginapangayo diha sa imong nga ngalan, mayuman sa ngalan ni Rabbi Yaosya nga mao ang ngalan sa kaluwasan, Yaosya Hamasyak. Hallelujah. Og shout out sa tanan nga mga solid lunarian nini nga taknas kabuntagon murag ani agyapon ang ubo nagapabilin. Shout out, excuse me ha, atong awiton karon ang maong Mansions over the Hilltop. Dayon doon na tayo experience nga nini nga kabuntagon o kon kagabi nga among gina-share sa ato nga health lecturer. Atong po yan ang mansyon. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old, and someday, we will never more one day but walk on streets that are purest gold. Don't think me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged, I'm heaven bound. I'm but a pilgrim in search of the city. I want a mansion, a harp and a crown. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old, and someday we will never more one day but walk on streets that are purest gold. Okay, salamat sa matawag natong awit may tungod sa Mansions over the Hilltop. Nga ang maong mansions ana sa maong bungtad sa to pa overlooking over the hilltop. Makita ang kinatibukan kay overlooking man.
Og dunay para po diya nga nagingon nga never grow old. Ang atong kinabuhi karon matigulang ta. Pero ako murag di siguro ko matigulang ka junior man lang gihapon. No? Duha nga akong citizen. Mao ang pagka-senior o ang junior. Mao na nga nini nga kabuntagon. Ang ato nga topic nagaisgot may tungod sa maungalan. Nga ang maungalan tingali inyong nabasa diya. Unsa gana ang ginaingon? There is none other name under heaven given among men whereby we must save. Ang suble nato nga ginatunan natong miaging pagtuon nagahisgot may tungod sa baptism. Nga ang maong bautismo atong nahibaluan nga dili tinuod ang Trinitarian ang tulo ka persona. Duha ra ang Amahan, ang Anak, nga mauusap ang Espiritu. Kung doon na tayo pagtuo sa ngalan ni Rabbi Yaosya, nabautismuhan ka bisag walay tubig, kay nakasabot ka sa maong gitawag og baptism in the name. Mao kana siya nga ang bautismo diha sa ngalan. Ang 28 sa Mateo 19 o 20 ngalan ang maong gipasabot diha. Apan ang mga tinun-na nagabautismo sa sinugdanan sa wala pa si Pablo, ang tubig ra gyud. Buinundan nga wala sila makadawat sa Espiritu Santo. Tungod kay wagani kuno sila kabati, wala makadungog nga do na ba di ay Espiritu. Tungod kay wala kini ginasaysay. Pag-ayaw wala makasabot. Nga daghang mga Nicodemo hangtod karon wala makasabot. Unsay giingon ni Rabbi Yaosya? Kung imong basahon nga nagahisgot may tungod sa bautismo. Unsay giingon ni Nicodemo? Musulod pa ba sa taguangkan siya sa iyang inahan aron magpakataho pag-usap? Apan ang pagsabot ron sa mga katauhan kanang magpakataho pag-usap mao kanang gikan sa pagka-backslide. Ang buot bang sabton nga magpa-backslide sa usa ta mabautismohan di as tubig? Ha? Klaro gyud na. Mao na siya nga atong hinuktokan maayo. Gikinahanglan kanato ang maong pagsabot aron dili ta mga laglag sa gisulti sa Oseas 4:6. Ang maong pinadayag gikinahanglan niini ang kaalam. Busa dungaga nato ni nga kaalam karon
kanang ngalan nga anak kanimo karon nga gibautismo arong ka maluwas kay ang moto magpabautismo maluwas. Marcos 16:16. Unsa kana nga ngalan? Gikan ba na nga ngalan under heaven? Sa to pa langit nun kana nga ngalan. Given among men, whereby me saved. Kumusta? Basig ka na ngalan gikan sa Latin nga mao ang Jesus og mao'y gibautismo kaninyo kana nga ngalan. Basig gikan kana sa Germanic nga mao ang God. Dili gikan sa langit. Ha? Ato nang hinuktukan og maayo. Tingali dili mo mutuon kanako. Ilabi na sa mga tao nga nasayod og unsa ko. Sama ni Rabayosya, wala sila mutuo kay siya anak og panday. Unsa ra manggod na si Junior God, barkada kay mi anak. Kauban mi anak inom sa una. Unsa ra may nahibaluan ana? Muna ang daghan nga naka likes sa akong mga comments wala diri, wala sa mga tao nga nasayod sa akong pagkatao. Ang nagdaghan nag-likes kanang wala masayod. Ilabi na dito sa gawas, pila ka naka-likes sa akong comments. Dili ang pagkatao mao'y gilantaw, kundili ang maong mensahe. Apan kining mga tao nga ako ilang nakita, wala gilantaw ang maong mensahe, kundili ang akong pagkatao. Ingon ni ana, mao kana ang reality sa atong kinabuhi. Mao kana gikan pa sa unang panahon sa kinabuhi ni Rabbi Yaosya. Wala mo dawat ang mga Hudiyo kaniya tungod kay unsa? Walay iniskwelahan. Si Pablo naila sa usa sa mga tinun-an, nag-angkon siya siyang kagalingon nga usa siya sa mga tinun-an nga nagpuli kang Judas. Kamo wangkon ba mo nga kamo tinun-an? Buangkon ba mo nga kamo usa sa mga 12 ka mga apostoles? Nga ang 12 ka apostoles nagarepresentar sa 12 ka banay sa Israel. Asa ka nabilong? Nining 12 ka mga apostoles. Kang Pedro nga giangkon-angkon nga mao ang nagtukod sa iglesia. Aw nga mao ang unang papa nga gitukod ni atong 33 AD. Nakainomdom ko mga kaigalaan sa usa ka tawo nga nagkomentaryo nako. Unsa iyang gibasihan? Ang iyang gibasihan mao ang atoa sa Jerusalem nga mga Hudiyo nga mga tao.
Matod pa niya, look at the Jews in the Jerusalem. They are Sabbath keepers. Ako pong gibalusan. Kung tinuod na, yes. Because the ancient, the true Shabbat keepers was lost. Sama sa matuod nga ngalan ni Amahang Yahuwah nga nawala. Og nahimong moderno ang maong ngalan. Apan dili motugot siya Amahang Yahuwah nga magapadayon ang moderno. Busa adunay mga tao nga nagapangita sa matuod nga ngalan sa kaluwasan. Gipangita ang maong two tablet stone nga dito nakulit ang unsa ancient Hebrew nga mao ang palyo. Apan kung dili ayo nimo research, imong makita diha sa modern tablet stone, God o Lord. Mao na siya ang nakulit. Pusa adunay pasidaan siya Amahang Yahuwah. Matod pa niya sa Jeremias 6:16, tumindog kamo sa kinasang-an nga dalan, pangutan na og hain ang karaan nga alagianan. Kinsa ang inyong gipangutana? Nagtindog mabo diya sa kinasang-an nga mga dalan? Ang dalan nga mao ang mga pundok karon? Ha? Gitug-anan ba mo? Gisultihan ba mo sa karaan nga lagyan? Atong naibaluan nga kadaghanan halos tibuok kalibutan. Anaa sa modernong dalan. Modernong ngalan sa kaluwasan. Og doon na po gimmicks. Gimmicks ang katunga dayon ang katapusan dili na pod mao. Ingon niya na mga higala o mga kaigsunan ko. Wato ta kadali sa experience nako sa among gisgutan sa atong health check curer kagabi. Nakabasa siya may tungod sa pulong sabat sa iya nga cellphone nga mismo ang tuwa sa gawas nagisgot og sabat. Matod pa niya nako, en sa maura lagi kanang sabat. Ako siyang gisultian. Ingon ko ang sabat o ang syabat lahi kana. Ang sabat gikan kana sa pulong Saturday. O ang Saturday mao si Saturn. Og si Saturn mao si Kronos. Wala diha
Apan kung inyo na i-research diya sa inyong cellphone sa Google, kung dili mo maayo nga mo research, kung gamiton lang ninyo, nagdepende ka mo diya sa Googles, may salaan yun mo. Kung dili ninyo gamiton ang kaalam nga gihatag ni Amahang Yawa karon. Nga naman, ang Sabat gikan sa Shabbat. Sa ato pang original, mao ang Shabbat. O gihubad sa English nga Sabat. Nga moderno. Masyado na maingon nga dili man ta mga Hebrew. Diha gid ta mapildi. Diha gid ta mapildi. Kay magsunod-sunod ta sa maong moderno nga Sabat. Niya, kung nagsunod ta sa salvation is of the Diyos, sundo nato si Rabbi Yosya. Kung gisunod ninyo ang modern salvation, sunod mo sa Latin nga mao ang Jesus. Dili gikan sa langit nga ngalan, gikan sa Latin. Usa ka modern. Busa ni ata ang Sabat mao ang unsa sinugdanan nga ngalan sa katapusan nga ngalan ni Rabbi Yosya. Dili ba? Nagingon siya Amahang Yawa, ako mao ang sinugdanan o katapusan. Katapusan, sinugdanan sa kaluwasan nga mao ang Yao. O katapusan nga mao si Rabbi Yosya nga nagdala kanato karon. Siya katapusan nga ngalan sa Amahan. Yao ngalan sa Amahan ni Yawa. Siya katapusan nga ngalan ni Rabbi Yosya. Nga siya ang modalas kalawasan sa katapusan. Busa nahimo usab kining sinugdanan sa igpapahulay nga siya bat. Klaro? Ha? Siya sinugdanan sa ngalan sa katapusan nga Yaosya. Katapusan. Kumusta ang Saturday? Asa diha pangita ang Jesus? Wala. Bisag gamay wala. Hinoon ana sa pagsimba ninyo kang Saturn o Kronos. Saturday mao ang Sabat, sinugdanan sa Saturn nga mao ang Saturday. Ni ako'y pasahon ato ning bantayan ha kung nangita mangyud ta og kaluwasan. Aron dili ta mabiktima. Pero bisan pa niana ang akong gisulti dili ingon nga pag hulga kundili mao lang ang pagmantala kaninyo. Dili sa uban nga mga mensahero nga hulgaon
pinaagi sa mga hitabo sa kalibutan. Kining atuwa wala hinulgaay ni. Depende sa ato nga pagsabot. Na? Kung atong dawaton matud pa ni Rabaya Osya. Ako miani sa ngalan sa akong mga man. Apan wala ako ninyo dawata. Niya ang maong record atong bantayan ni diha sa Google. Aron dili ta ma-scam, aron dili ta mailad kanang scam mao man ang ilad. Niya bantayan na to. Katong mahilig nga mo research. The word for Sabbath comes from the ancient Hebrew. Unsa day gani? Ang pulo nga Sabat gikan sa ancient Hebrew. Karaan nga Hebrew. Unsa kini nga term? Term Shabbat. Klaro. Sa ato pa ang Sabat gikan sa Shabbat. Dili nato pasundon ang Shabbat sa Sabat. Apan kadaghanan karon muingon nga maura man na bitaw. Maura na sa walay kasayuran. Kadtong wala magtuki. Ha? Muingon man na nga maura man na Brother John. Sabat o Shabbat. Mao na siya. No? Atong sundon ang karaan nga Shabbat nga mao si Rabay Yaosya. Nga ang Shabbat mao ang meaning rest, pagpahulay. Dili ang Saturn nga Saturday. Atong tiwason, usa tamo padayon sa maong mga sugilanon. Niya. Meaning, rest. And in many global languages. Unsa day ko no? Ang kadaghanan global. Sa to pa, kung magisgot o global, sa kalibutan na. Nga mga pinulungan, the literal name for Saturday. Lutaw na nga ang Sabat di ay tungod sa kalibutanon nga sinultihan na mao ang Saturday. Apan wala ta sa kalibutanon nga kaalam. Ang atong kaalam sumala sa Santiago, iya kini sa kahitasan. Dili ta mosunod nining kaalam nga niya sa kalibutan. Nga nahimong mga doctorate. Nahimong mga abogado, mga abogada, apan biktima gihapon sa Saturday. Nahimong mga MA. Di gyud mo mutuon ako. Di mo mutuon ako ani. Kaya tingali mo ingon nga lahi man ang pagsabot nimo ana Brother John, ambot lang. Og nasayop magyud ka ko niini. Be, comments mo. Nay comments dia. Nga ina ko nga nasayop sa paghubad. Sige. Sunod. Ipadayo na to. The English word Saturday niya ha? Ang English nga pulong Saturday comes from the Old English. Unsa may Old English ni ini? Mao ang Saturday Day. Ha? Unsa gani ang Old English? Saturday.
akong ispilingon. Kay basig, di mao nga akong pronunciation. Leah. S-A-E-T-E-R. Sato pa, Sater. M-A-S. Sater Mace. D-A-E-J. Ang saan ba pronounce? Sater Mace Day. Ang maong English, Old English. Apan ang Old o kon Ancient Hebrew, Shabbat. Mauna siya. Atong ipadayon. Meaning, niyata sa meaning sa Saturday nga Saturday Day. Meaning, the planet. Unsa day na? Ang Saturday? Meaning planet. The Roman God. Saturn. Tiyan mo na. Nangabiktima. Magsige gihapon ta og simba niya ng Saturday nga mao si Saturn. Mo'y nungdan nga si Josue nagingon siya, hangtod ba kano sa ang inyong pagkiang-kiang? Adunay mga katawhan sa unang panahon nga nagkiang-kiang ang pag-alagad. Kung baal ang inyong ginalagaran, mato pa ni Josue, alagara siya. Kung kang amahang Yawa alagara siya. Dili mo magkiang-kiang. Sama sa akong amigo nga sangay nako. Nga duha ngiyang ginatumban. Duha kay papahulay. Sabado o unsa Domingo. Apan kining atuha lahi. Mao na siya. Ang gisulti ni Josue, hangtod ba nga kanusa kamo magkiang-kiang? Alagara na lang ninyo. Kung kang Baal kamo, alagara siya. Unsay gingon ni Rabaya siya? Dili kamo makaalagad og duha ka galon. Ha? Kung Saturday kamo, mas maayo kamo adto na lang yun sa Saturday. Ayaw mo kiyang-kiyang. Ha? Bona. Nga, kung nakaibalota karon sa matuod, apan kung inyo nang tumanon, dili nata nadawat na nato ang espiritu nga mao'y gisaad ni Rabaya siya. Kung nakasabuta sama sa mga apostoli sa unang mga panahon nga siya sa diha nga nakasabot sila o ilang gidawat ang matuod nga bautismo, unsay ilang ginabuhat gani? Ang ilang ginabuhat kay nakabubuan man sila sa espiritu niadtong higayuna og sila na nagsimba kang amahang yaon. Di ba? Mao na ang ato nga ginabasa niadtong miaging igpapahulay. Og sila na nagdaig
kang amahang yawa. Atong basahon na niya. Sa buhat 10:46 kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglitok sa laing mga pinulungan o unsa na nagambahan sa aluwa. Tiyaw na, dili ka makaambahan kung wala kanimo ang Espiritu Santo karon. Ha? Kung gidawat nimo ang iyang ngalan, hunong na niya ng dili iyang ngalan, nga mao ka ng Lord God Jesus, nga mahimot ang kauban sa mga hintil nga nanagambahan karon, nga gidawat nila ang matud nga ngalan sa kaluwasan, ang Espiritu Santo. Mga higala o mga kaigsunan ka, adunay akong pangutana niadtong miaging papahulay nga wala na nato natagad tungod sa pag-apa sa maong panahon. Aduna ko'y pangutana akong balikon basig adunay nakalimot pod. Nagingon ko, do na ba'y mabasa nga si Rabayaos siya na mautismo sa Espiritu Santo? Kamo, nakabasa mo diya? Kaya ka ng saad nga ako magabautismo sa Espiritu Santo o kalaya. Katong mga wide reader diya, doon na ba'y nabasa sama sa mga tinunan ang 12 ka mga tinunan nga namautismo? Sa panahon nga wala pa si Pablo, walay bisan kinsa nga mga tinunan nga nagbautismo sa ngalan sa Espiritu Santo. Nagsunod ang mga tinunan kay ang ilang bautismo mora gyud ang tubig. Sa diya nga si Pablo, ang mga tinunan nakabati sa bautismo sa Espiritu Santo, moinongdan nga na bautismo dayon sila. Kay si Pedro nagbautismo, matod pa niya, pabautismo kamo aron madawat ninyo ang Espiritu. Apan nadawat ba? O wala makaabot si Pablo? Wala. Nadawat nila ang Espiritu sa diya nga giusban sila og bautismo diya sa ngalan. Nabubuan sila sa Espiritu. Moinongdan nagwali. Salamat Jen sa imong nga ngalan nga karon ani karon nakita ko. Og shout out kanimo diha kauban ni May og Usi. Abi nako og dili madayon ang ato nga live video karon. Bisag nagtotalithi nangita ko og manuglod
ang duha ka manugloder nako walay mga load. Daga na sab ko sa dulong. Og salamat kayo nga wala pod customer ang maong manugloder. Siya raw sa daga na sab ko pabalik diri. Busa natuman ang maong ato nga panagtuon karon. Ingon niya na tanawara ang mga tinunan na hingan ha. Nga sa pagsulti pa lang ni Pedro nagwali siya may tungod sa maong bautismo sa ngalan. Gibubuan dayon mismo ang mga hintil. Wala pa'y bautismo sa tubig. Nadawat ang Espiritu Santo. Nahinganghas ang mga Hudiyo. Nga mismo ang mga hintil nabubuan usab. Kaya nga no, ilang gidawat ang matod nga bautismo sa ngalan. Og nakita nila nga na naglitok sa ngalan nga Hebrohanon. Unsa gani? Ilang gilitok ang ngalan nga Hebrohanon nga unsa? Yaosya. Mga hintil wala na sila maglitok kay Latin na. Isus ang ilang sinultihan. Bosa nagingon ng mga Hudiyo na naglitok sa maong pinulungan. Nga naman, Hebro na ang ginalitok. Dili na Isus kundi Yaosya. Ato ba nang ginahimo karon? Kamo nga nagapatalinghob karon. Kung gusto man ta nga madawat nato ang Espiritu nga mao si Rabbi Yaosya, sangpita ang Yaosya, talik di ang Isus o kon Jesus. Kay kung magpabilin kamo diha, wala gyoy Espiritu Santo nga madawat. Ha? Hinaot pa ni ngatak na sa kabuntagon. Ato unta kana nga nasabtan pag ayo ang ato nga ginatun-an. Dili na ta magkiang-kiang. Aron nga ang Espiritu ni inintak na karon. Ato nga madawat ang panahon dili na motugot atong iduko ang ato nga mga ulo. Amahang Yawa, amahang Yawa, amahang Yawa. Hinaot pa nga niini nga takna sa kabuntagon sa ikatulong igpapahulay sa maong bulan diha sa ikalimang bulan sa maong tuig. Madawat namo ang balaan nga Espiritu Santo sama sa pagdawat sa una mga panahon sa mga katawhan nga mismo sa mga hintil ilang naangkon ang maong Espiritu Santo. Amo kining ginapangayo pinaagi sa inmo nga ngalan nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Yaosya Hamasyak. Hallelujah. Shout out og maayong buntag kanatong tanan. Hallelujah.